Hi guys. Nabusay ko sa akong buhok. Nagkagubot in town sila sa akong buhok na nagubot. Nagka-noodles na. I'm here in Helen Salon. Loya, oy. Grabe, naghanas kong assistant. Na, kuha niya ang buhok. Na. Pagkuan kayo na. Pag-color ka na, wala ni. Pagkuha na ko nga, pagwaswas na, ana. Asa man? Sa yung buhok, class. Ay, wala man na ko gi sudlay. Ana. Kay kulot man siya. Oo. Kaya sabi. Ay, sabi. Okay na. Ay, sa man. Ay, sa ay. Dili makuan din. Tay pa. Ikaging manggod siya sa kulong. Gunting din. Dili lagi niya pagunting. Hindi, paguntingan na madam sa tumoy naman. Isa, inya na. Dili niya, tama na, kay gamay na lang na. Naman na. Wa sino si sudlay. Hindi, wag gini sudlay gabi eh. Ako po kayo na. Ako po Basta kulot. Basta kulot din yan ko na sudlay. Sudlay yun. Pero kung maligo Pagwaswas ko, ako kanina. ginasudlay na ako. Daghan dyan ako gatloy, wag yapon. Once a day ako manudlay after bathing. Tapos maligo.